Mayong adlaw mga higala, adlaw karon nga Domingo, pitsa 14 sa bulan sa Abril 2024. Tuguti nga doon ako'y pagkabasahon nga bersikulo sa Biblia nga namakita sa Exodus, Kapitulo 12, bersikulo 21 hangtod sa 27. Exodus, Kapitulo 17, bersikulo 21 hangtod sa 27. Nagaingon ang pulong sa Dios. Gipatawag ni Moises ang tanang kadagkuan sa Israel ug ingna niya. Pangita kamog nating karnero o kanding alang sa inyong mga panimalay ug ihawa kini aron pagsaulog sa pagsaylo. Pagkuhag sa nga sa isupo og ituslog kini og kini sa dugo nga mao nga naa sa planggana o paghiri ang duha kaligi sa pultahan ug ang babag ibabaw sa pultahan. Ayaw kamo paggawas sa inyong balay hangtod sa bungtag, kay mosuroy ang Ginoo aron pagpatay sa mga Ehiptohanon ug inikakita niya sa dugo diha sa babag og sa mga haligi sa pultahan. Musaylo lamang siya ug dili niya pasudlon ang tiglaglag nga anghel aron sa pagpatay kaninyo. Tumana ninyo kini ingon nga pamatasang permanenteng sugo alang kaninyo ug sa inyong mga anak. Kinahanglan himuon ninyo kini maong seremonyas inigsulod ninyo sa yuta nga ihatag sa Ginoo kaninyo sumala sa iyang gisaad. Kung mangutana ang inyong mga anak sa kahulugan niining maong seremonyas, ingna sila nga mao kini ang balahalad pahinungod sa pagsaylo sa Ginoo, kay gisayloan man niya ang mga balay sa mga Israelita didto sa Ehipto ug ang mga Ehiptohanon ra ang gipamatay niya. Nangluhod ang mga Israelita ug misimba sila sa Ginoo, unya nang lakaw sila ug gituman nila ang gisugo sa Ginoo kang Moises ug kang Aaron. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong atong hisgutan ang kasaulugan sa pangilin sa pagsaylo. So nining panahon na ang mga Israelita didto sila ulipon sa Ehipto. Mo ni ang bisperas nga diin sila mopahawa na sa Ehipto. Pero dunay mga hampak nga gipakanaw ang Dios sa wala pa kini, no? Kung muus-us ta og basa ngari sa mga previous nga mga kapitulo, atong nahibaluan ang nagkalalain nga mga hampak, mga katalagman nga gipahamtang sa Dios alang sa mga Ehiptohanon aron gayud nga pagawason niya ang mga Israelita gikan sa Ehipto aron magsimba sila sa Ginoo. Pero unsa may nahitabo, gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon, mao na nga niabot ang mga nagkalalain nga mga hampak hangtod nga niabot kining katapusan nga hampak, ang kamatay sa kinamugulangang mga anak nga lalaki hangtod sa kahayupan dito sa Ehipto. So dunay sugo ang Ginoo nga kinahanglan ang matag Israelita mag-andam og nating karnero nga walay tatsa ug kini ilang ihawon niya nang gabiuna, unya ang dugo nini ipahid sa pultahan ug sa babag sa pultahan ug sa mga haligi. O nigagi unya sa nating igagi na sa anghel sa kamatayon, kung makita niya ang dugo nga anaa sa pultahan, iya kining sayluan og mo padayon siya ngadto sa unahan. So way na nga matay sa mga anak sa Israel sa ilang kinamagulangang mga anak, pero ang mga anak sa mga
kamagulangan sa mga anak lalaki sa mga Ehiptohanon gikan kang paraon hangtod sa mga ulipon ug sa tanan nga kahayupan puro Dios na nga matay ko ato nang ipaday pagbasa sa unahan, no? Ug kining mao nga kasaulugan kinahanglan gyud nga hinumduman sa katawan sa Israel. Unsa may buot ipasabot ini ngano man nga gihimo ni nga paagi ni sa Dios sa pagluwas sa Israel nganong dunay may gitawag og pangilin sa pagsaylo. Kung atong tan-awon ang Israel, ang kasaysayan sa Israel, mao kini. Ang Israel mao ang katumanan sa saad sa Dios ngadto ka ang Abraham. Sumala sa Genesis kapitulo 12, bersikulo 1 hangtod sa 3 nga ang Dios nagtawag kang Abraham ug si Abraham nisanong, mingon ang Dios biyai ang imong kaliwat, ang imong nasod, imong katawan og lakaw sa nasod nga akong ipakita kanimo didto himuon ko ang imong kaliwat, hatagan kang makaliwat og ihatag ang yuta og manalangin, ang panalangin madawat nimo matud pa sa Dios og mahimo kang panalangin ngadto sa uban. Sumo na ang saad sa Dios kang Abraham. So gikan kang Abraham gisubli imong saad kadto kang Isaac dayon ngadto kang Jacob. Na si Jacob adunay 12 ka mga anak lalaki nga nahimong amahan sa 12 ka banay sa Israel. So nahitabo ana nga sa diha nga sila ang mga Israelita nidaghan dito sa Ehipto niabot ang nibarog ang usa ka hari nga wala ka ila kang Jose, no? Og ilang gi ulipon ang mga Israelita. Mo na nga si Moises gitawag sa Dios og gipanguluhan ang mga Israelita pagpagawa sa Ehipto. So kining maong pangilin sa pagsaylo mao ni ang katapusan nga hampak sa Dios sa mga Ehiptohanon. Unsa may but ipasabot ini? Nganong mang nating karnero man, nganong kinahanglan man og dugo. Unya sa diyang makakita sa dugo ang anghel sa kamatayon iyang sayluan. Unsa man dining kinsa man dinhi unsa man ibut pasabot ni nating karnero. Kung arita sa Juan kapitulo 1. Juan kapitulo 1 bersikulo Juan 1 bersikulo 29 siguro ni. Atong tanawon ha. Matod pa din ni Juan nga magbubunyag. Sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga padulong kaniya og ingon siya anaa ang nating karnero sa Dios nga nawagtang sa sala sa kalibutan. Unsay buti pasabot ini? Si Jesus gitawag og nating karnero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Nating karnero ang gigamit sa mga Israelita, ang gipagamit sa Ginoo sa mga Israelita sa nga ilang ihaw ni ang dugo isablig sa pultahan. Apan si Jesus siya ang nating karnero sa Dios. So nagpunting kini sa unahan. Nagpunting kini kang Ginoong Hesus nga mao kantumanan sa pangilin sa pagsaylo. Kung atong tan-awon si Jesus gilansang sa krus sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Mo nang panahon na gidin si Jesus gilansang sa krus. So dunay significant kayod nga kahulugan ang mao nga pangilin. Tungod kay kana nagapunting kang Ginoong Hesukristo kay siya ang nakawagtang sa sala sa kalibutan. Kung atong tan-awon ang Israel gitahasan sa Dios nga mahimong sandayong sa panalangin sa kalibutan. Apan sumala sa kong gisgutan atong niaging netong Huwebes, ang Israel wala magmatinumanon sa Dios. Apan ang Dios wala mo surrender. Gituman niya ang iyang saad ngadto kang Abraham. Gituman niya ang iyang saad ngadto kang David. Nga diin
duna gayoy hari nga mobarog ug siya ang muluwas sa katawan sa Israel gikan sa ilang mga sala. No mao na ang but ipasabot ana. Atong tan-awon ang Mateo 1:21. Gingon dinhi sa Mateo 1:21. Matod pa dinhi Mateo 1:21. Gingon dinhi, manganak siyag batang lalaki ug nganli siya Gisus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So si Jesus mianhi aron luwason niya ang iyang katawhan, reperedo ang Israel gikan sa kasalanan, sa sala nga nag-ulipon kanila. Mao gani hinungdan nga ang Israel, ang Northern Kingdom nabihag sa Babylon o sa Assyrian Empire, asamtang ang Southern Kingdom o ang Judah nabihag sa Babylonia, gumikan kay sila ulipon sa sala. Apan ang Dios nibalik, apan ang Dios gipabalik sila pinagi sa paggamit niya kang Haring Zero sa Persia. Gituko nila ang templo, gibalik nila ang ilang sistema nga pagsimba, mga pangahalad, apan wala sila kasinati sa presensya sa Dios. Tungod kay wala magpakita ang himaya sa Dios, wala ang arka sa kasabutan, apan ang Dios nagasaad nga mobalik gid siya. Gikan hangtod kang Malakay. Gikan ka Malakay dunay 400 ka tuig nga walay pagpadayag ang Dios. Hangtod ni padayag ang Dios pinaagi sa usa ka bata nga natawo o gibutang siya dito sa pasungan. Sumo ka na ang hinungdan nga kinahanglan gyud ang pangilin sa pagsaylo usa ka na ka importante nga pangilin tungod kay kana nagapunting kang Ginoong Hesukristo. Si Jesus mao ang katumanan sa pangilin sa pagsaylo. Nagpakamatay siya alang sa Israel. Apan unsa may nahitabo, ang Israel wala modawat kang Kristo. Kung tan-aw na to ang Juan kapitulo 1 bersikulo 11, ato makita nga ang Israel wala gayud mudawat kang Hesus. Magsugod ta sa Jis 1:1 Jis 11. Ang pulong dinina sa kalibutan, pinaagi kaniya gibot sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. 12. Mian siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Kinsa man nga katawhan mao ang katawhan sa Israel. Apan wala mo surrender ang Dios, iyang gi-offer ang mayong balita dili lang sa mga Hudiyo kay wa sila mudawat kaniya kadaghanan, kundi gi-open kini sa tanang tao. Muna makita nato sa paday nato sa 12 ug 13, apan katong midawat kaniya ug misali kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. 13, nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mo ang naghahimo kanilang iyang mga anak. So ang Dios wala mo surrender. Iyang gi-offer ang kaluwa ang mayong balita nga si Jesucristo, may tungod kang Ginoong Jesucristo, iyang gituman ay ang saad ni Abraham, iyang gituman ay ang saad nga to kang David, nga pinaagi sa iyang kaliwat ang tibuok kalibutan mapanalanginan. Ang Israel mao ang partial fulfillment nga kaliwat ni Abraham. Apan unsa may nitabo ang Israel nahimong kapandulan imbes na imo silang panalangin. Apan ang Dios wala gyapon mo surrender, iyang gipadala iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron nga mahimong panalangin alang sa uban. Ang atong himuon sa matag usa nato, atong dawaton tuuhan siya ingon Ginoo maluluwas atong kinabuhi aron mahimo kitang kabahin sa pamilya sa Dios, kabahin sa saad sa Dios kang Abraham, kabahin sa saad sa Dios ngadto kang David, nga mahimo tang kabahin sa gingharian sa Dios nga natukod diha kang Kristo Jesus. Atong himuon dawaton tuuhan sa Ginoong Hesus nga atong Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi. Daghang salamat.